Malaya tako'y ko karosonan, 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 karosonan. Sige, kailang good morning or maayong adlaw sa tanan na kuan jud ko nga musimbaan nga simbahan kay since 2024 nag-working ko nila sa akong amo si Mr. and Mrs. Edwin Inocencio. Nagsimba ko sa Taan Assembly of God. So dito jud ko nag-start nga kuan ba nga gusto ko magsimba, makahumpin ko gusto nila magsimba. Ha, jud ko. And one time ako anak kuan kanang niuban siya sa aking sister na si Gin. Tapos iba niya kay magsimba din. Nireklamo jud siya nga, ma, dili jud hindot mga magsimba ang kamera na wala diya ang mama. Muna ito ko nang sa akong kagustuhan jud nga gisaad na ko nga kung makatrabaho na ko magsimba jud ko og kanang born again. Just like sa akong gikuan nila ni Kuya Edmund sa ako sa una. Muna ito nga kanang pag sige na magsimba ako mga anak kay si Louie po, sige po siya, gumanon sa akong sister sa una, katong bata pa siya. Then nireklamo ako anak kay isang ama, dili, nindo, magsimba mga wala ka. So mato nga na, simba din, tiri, pila akong isa ka anak, ay sila tulo. Muna ang reason nga nung nagsimba ka diri sa Blessed Hope. Pasalamat pug dako sa Dios nga labing gamhanan nga tungod sa Blessed Hope nga ilabi na sa mga pastora, si Pastora Chang ug Pastora Isay nakahatag ka na kog kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo sa ilabi na sa panahon sa adlaw sa simba sa Domingo nga kinahanglan gyud ang Dios daygon ug simbahon. Labos sa tanan nagmadasigon ko sa pagsimba tungod kay gihatagan ko sa Dios og gasa sa kinabuhi og nagmalipayon ko nga nakigdait sa inyo ug kanatong tanan sa panahon sa atong pag-worship sa Ginoo. Angay lang daygon og pasalamatan ang Dios katungod kay siya ang labing gamahanan sa tanan. Siya ang tinubdan sa kinabuhi. Maayong hapon sa tanan. Sa wala damha nga nagsugod lang sa outreaches and Bible study apan ang Dios naghimo gid og dagko kahibulungang mga butang nga nakatukod last July 14, 2024 nasugdan gyud ang panimbahon or natukod gyud ang simbahan sa BHCCI Puok Talisayan. Inang pulong sa Dios nag-ingon nga ang tanang butang ay iyang gisugdan. He is faithful nga maghuman ni ining tanan sa dili pa siya mobalik. Mga panglantaw uban ng mga pag-ampo nga ang Dios padayon nga magapalambo, magapauswag sa mga buluhaton nga iyang gipiyel din nga dapit. Nga daghan pang mga tao mahibalik sa tiilan ug sabakan sa Dios pinaagi sa paggamit ana nga simbahan. Happy 19th anniversary Blessed Hope Medina
To God be all the glory. Imo Ginoong pagkalangtod, ikaw himayang kadaugan. Growing up and Christian family, dago kag impact sa ako ang kinabuhi, labi na sa akong pamilya. Nakatuon gid ko dagan kay ako natun-an, bata pa ko wanted sa pagdako na ako, ilagi na ako ang Ginoo. Dago kayo ang kaimuan ang this is the family sa ako. An kana nakatuon gid ko labi na sa mga stories sa mga uban pa about sa Ginoo. Himaya, dalay ko ng pagkalangtod mo, O Jesus. Himaya, bahid maunong maginanungtan. Imo Ginoong pagkalangtod, gahom himaya o kadaugan. Tanang ana sa langit ug yuta, kadayeg sa mahimaya o ngalan. Mahal ko ikaw, amahan ko, kaluwasan handa kanimo. Tapos ikaw ang Diyos sa pagdawa. Maayong hapon sa tanan, sa akong mga kaigsuonan nga ni akaron. Ako nagpasalamat po sa Ginoo sa among pagpanlakaw diha sa Ginoo. Kay ang Ginoo nakakita gayud sa among mga kasing-kasing nga willing gid kami mo lakaw para sa Ginoo. Kay ang Ginoo nagasugo man nga paglakaw kamo sa tibuok kalibutan, sangyaw ang maayong balita. Tungod ni ana kami, bisan kami mga old na, pero tungod sa sugo sa Ginoo nang lakaw gid kami. O tungod ni ana kay nakita man sa Ginoo ang among kasing-kasing nga kinasing-kasing gid ang among pagsulti sa pulong sa Ginoo. Daghan usab nga mga katawhan nga among nakabig sa Ginoo. Ebidensya karon niya ang taga-agayayan. Muni ang resulta sa among pagsangyaw sa iyang pulong o tingali nakita nila nga ang Ginoo na agid namo. Kay ngano man nga hangtod karon pabilin mo gid sila diha sa Ginoo. Amayong hapon sa tanan ani karon nagkahiusa ta no, nagatigom ta alang sa dako kay na tong celebration sa atong ika-19 ka tuig nga pag-celebrate sa atong Thanksgiving anniversary sa Blessed Hope Medina International Church. Wala ginako damhan no nga niabot day ko dani nga year sa 16 years na day ko nga nabilong niini nga church no. Muna diha nga ako gikaang pasalamat ako sa Ginoo sa iyang pagkamaayo gayud, pagka-faithful ginya sa akong kinabuhi, sa akong pamilya ug bisan sa akong mga kauban karon nga naga-celebrate usab niini no. Og alang kanako ako alang gid kanako kining Blessed Hope giila ko gini akong ikaduha na gyud nga panimalay nga tungod kay ikaduha na nga panimalay kanang gasuporta gyud ko tamang sa akong mahimong ikatabang gayud nga diha uban ang pagsabot sa unsa man ang mga buluhaton, kalinikan, o unsa man ang mga angay natong himuon, aron lang yun ang atong simbahan mo dambo. Ug dinhi mo gina ang akong ginabuhat no nga. Nganong nagpadayon ko ni abot gid kog 16 years nini nga church niya. Usa ako ikakuan gid no nga. Kung taon ko na ni ikaduha ko na ni nga panimalay ang Blessed Hope Church ug nga usa-usab akong gikakuan sa inyo no nga. Ngano nga milahutay gyud ko ni inhi. Nganong nagkadugay ko dinhi nga church tud kay unang ako nag-focus lang gid ko diha sa Ginoo. Dili gyud nato makuano nga sa matag church, sa matag usa na nagkalain-lain nga diferensya, weakness o
apan gikinahanglan gid nato nga pag-abutan na nga time kabalo kita wistan kabalutan mo sabot sa atong kaugalingon sa kasabot sa atong mga kaubanan ug nga diha ta paduol diha sa Ginoo diha sa mga prayers diha sa mga pag-ampo para na gid kanila. Sumugin ang akong sikreto nga nung milahutay ko ni ini nga church. Wala ko mututok sa unsa man ang mga witnesses, unsa man ang mga kuan wala. Good kay para kanako ang Dios ra gyud may akong gian. Dalaygon gid kay Ginoong Dios no. Ni ata karon no padayon ta mahimo ta nga malampuson. Hinaot nga daghan pa gyud nga years maabot sa atong Blessed Hope Medina ug dugang daghan pa gyud mga katawhan nga moabot nga kalag nga madala diha sa Ginoo nga much more pa gyud nga mutubo mugro ang atong simbahan ug ang atong katawhan ug ang atong Dios mahimaya malipay gayud siya no padayon ta sa atong mga celebration og happy 19th anniversary Thanksgiving anniversary kanatong Maayong hapon, Blessed Hope Medina, and niini na adlaw kita mag-celebrate sa atong ika-19 ka tuig sa pagkamatinud-anon sa atong bulig Diyos. Basta may suon, padayon kita sa pagmatinud-anon diya sa tuig nga Dios. Tungod kay aduna pay mga panglantaw nga ginapahimugso ang Dios sumatag sa kanato. Kining atong mga gagmay nga mga kabataan, mga batan-on ug sa ato nga mga kasigulangan nga kita magapuswag, kita magapamunga sa mga bunga nga dili gayud malaya alang sa atong buhi nga Dios ug sa iyang kadaghanan. Usa niini nga pahapunon ato andamon ang atong mga kaugalingon alang sa pagpasalamat ug pagdahay, pagsimba ug paghatag sa tanan natong mga alad ug pagpasalamat sa atong buhi nga Dios tungod kay atong gituan nga wala pa siya nahuman sa katuwang kinabuhi ug sa tanan ning pagusugdan iya kining pagkahumanon. Ay gunang Dios sa walay katapusan ang tanang tuo ug himaya alang katong kaniya and happy 19th anniversary Blessed Hope Medina. To God be the